Malampusong gilusad kaganinang buntag ang labing-unang Unified Morning Show sa Mindanao nga At Home with GMA Regional TV nga hatod sa inyong kapusong estasyon. Aning report. Sa Great Monday morning, isang pangmalakasang shout-out sa tumakapuso all over Mindanao. Alas 8 sa buntag, dungan nga giatangan sa mga Mindanawan ang Unified Morning Show sa Tibok Mindanao, ang At Home with GMA Regional TV. Gipangunahan kini sa host nga sila si Argil Relator gikan sa GMA Davao Station ug Cyril Chavez sa GMA Cagayan de Oro Station. Sa segment nga Spotlight, nakauban ni Argil si Zamboanga City Mayor Beng Climaco ug ilang gihisgutan ang katikaran karon sa gilang Asia's Latin City ingon man ang daily routine sa mayor. Masarap balik-balikan ang Zamboanga City dahil kami po ay may masarap na pagkain, alala mo yan, at ang aming mga tao ay unique sapagkat ang salita namin ay Chavacano. Samtang nakahinabi sab ni Cyril si Dr. Bernard Julius Rocha sa Northern Mindanao Medical Center kalabot sa kabaguhan sa sistema karon nga ginapatuman sa maong ospital. We are all in a good spirit and high morale, and so far okay gyud mi dinhi. Samtang kalingawan sab ang dala sa kapusong actor-comedian nga si Super Tekla nga nakauban ni Attorney Resi Rizada sa Biz Talk. Dito lang sa loob ng bahay, sulod, kwarto, CR, sala. Nalibot mo na yung buong ano mo. Nalibot. May timbaya sab ang netizen sa paglusad sa programa. Mga kapuso, dungantang sugaton ang atong matag-adlaw nga fresh ug inspired kauban ang At Home with GMA Regional TV. Lunes hangtod Biyernes, alas 8 sa buntag sa GMA Channel sa Tibuok, Mindanao. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.